Good evening, guys. Si Nanay Basing na pud ni sa akong channel. Naa na pud ko'y katawa nga akong ipa-dalit ninyo aron makatawa mo. Ako pa gani naghunahon ako kung unsay ang ipatawa kay abi ninyo guys, tibuok adlaw kong nanahi, tutok akong mata sa makina, dagom og tanod. Mao na yung tan-aw. Puro nakasimangot, minsan makatawa pod. Mao nga maghimo ang kog patawa ron, hinaot unta nga makatawa mo sa ahang patawa kay aron nga makuha-kuhaan ba atong problema ba sa kinabuhi. Bisan daghan tag problema sa kinabuhi, naa pud tay katungod sa pagkatawa. Ako, guys, daghan gud kog problema. Daghan kog tahion ron, singit singit singit. Wa ko kahibaw kinsay ang unahon og tahi. Nya mura kog ma-pressure ba. Mao na nga alas 9 na ko matuog kay nanahi pa ko kutob alas 8 na manilhig pa ko sa akong tahianan. Usa ko mosud sa ang kwarto unsa magrosaryo pa mi ang bana. Mao nga ni ako, guys, ang saliat ni istorya ninyo ni ang kataw-anan nga bahin sa anak, amahan ug inahan kay aron nga makatawa pud mo kay basig puro ra pud trabaho inyong gihimo karon bisag gabii na, pareho na ho nga puro trabaho na lang, pero bawal lamang kahaog awa man ko mangandoy og maasenso, agaha lang nga nami magamit nga kwarta na ako'y ikahatag sa mga anak ug mga adyo kay puro man nakalisod-lisod ang mga anak. Mura na aho, guys, mga kayod, sige kayod, tanang adlaw ko nanahi, tanang adlaw ko nag overtime kutob alas 8, panghijawat na lang nga inig kaugma makuha-kuhaan ang mga dinalian nga tahion, mga uniform man na sa eskwelahan, guys. Busa naningkamot ko nga makahuman-human pa ko sa ang tahion bisan og tiguang na ko, guys. Naningkamot gihapon ko kay wa man ko'y anak nga kanang mobuhi ba namo ba kay puro man ang kalisod-lisod ang mga anak. Unya magsalig pa pud mi nila, mao na naningkamot ko nga maka kaon mi. Mao na iyahang pangandoy sa kinabuhi, makakaon naman mi, taghuating among kinabuhi nga mga tiguang nami. Busa, guys, mga tawa sa taron ha, na ako'y idalit ninyong kataw-anan. Amahan, anak ug inahan. Ag anak niingon nga, "Nay, magpatuli ko karon." Niingon pud ag inahan, "Ha, magpatuli ka? Unya kinsa may muuban?" "Ako ra, Nay. Di man ko mahadlok og magpatuli." "Unsa di ka mahadlok nga magdugo ra ba na?" "Ah, di man ko mahadlok, Nay." Niingon pud ang inahan, "Huwata to imong tatay, anak." "Ngano man nga di naman ko magpauban kay di man ko mahadlok og magpatuli?" "Hulata to kay aron kamong duha magpatuli." "Ah, mao diay. Wa pa day tuli si tatay, Nay." Ko, "Sige, akong huwaton pag abot ni tatay kay giingnan sa ahong inahan. Uban na si Dudong aron magpatuli, aron ikaw usab magpatuli." "Unsay nagituli? Di na ko patuli uy, natuli na ko nimo." Mao ra to katawanan ka jowa pa day matuli pag iyang amahan. Mao nga sila untang duha magpatuli. Gituli naman di kuno sa asawa kato iyang buot pasabot nga sige gamit mao tong natuli na siguro. Katawanan po ni mga magtiadyona oy. Busa ag iya na lamang anak nagpatuli. Ug mura pud to, guys, agahang katawanan. Katawa sa pud mo. Katawa sa pud mo sa ahang katawanan. Ug mura to, guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug manghinaot ko nga unta mga tawa pud mo inig tan-aw ninyo sa ang vlog. Ug unta pod hinaot ko nga natuli po na ang inyong bana kay basig wa po'y tuli. Mura to, guys, ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ug adyo mo kalimot sa pag like, guys, like, comment, ug wa pa mo maka-subscribe, subscribe kanang puwahon bitaw inyo nang pinduton nga maitom na siya inig human ninyo tan-aw kay aron nga dugang-dugang pud sa ahong kanang dugang-dugang pud sa ang subscriber nga wa jud mo dako ang subscriber kay wa na ko kaatiman kay sige ra kog panahi mag-vlog manggaling ko tagmugbo ng ganinihang vlog kay labihan ng kapoy ang lawas, nanahi pa ko. Naningkamot pud ko, guys, nga makasweldo unta ko, maluoy ang YT na nga daghang mo tan-aw dinihang mga vlog aron nga mudako-dako pud niyang makasweldo na ko inig abot sa buwan nga masweldo na. Ug mura to, guys, ang agahang panghinaot ninyo nga ingna inyong bana og natuli ba pud sila kay basig wa pa'y tuli, naniguang na laman nanay daghang anak sa waday tuli. Ug kay pakauwawan na siya sa siyang anak, si tatay wa man day tuli. Mao na ingana ng mga anak karon nga mga dagko na, halos makauwawan na lang ta sa atong mga anak labi nag way mga tuli. Mura to, guys, katawan ha.